Selosa nga asawa. Dear Dodong Bibo, maayong adlaw kanimo dinha. Mangayo unta ko og tambag bahin sa akong asawa. Selosa kayo ni akong asawa og madudahon. Maskin akong cellphone, gabantayan niya kung kinsa mag-text. Moabot na sa punto nga pati ako mga kauban sa opisina, ako na hangyoon na dili mo text na ako sa balay kay magduda dayon akong asawa. Siguro, naagyapon ko sala kaniadto kay katong bata-bata pa ko, naamanggod ko mga fling. Dili man gyud seryoso sa akong mga nakarelasyon. Nadala lang ko sa akong barkada o tungod lagi kay nanarbaho ko kaniadto sa lugar nga layo sa akong pamilya. Pero karon, uban na mi og puyo sa akong pamilya. Makaingon gyud ko nga wala na gyud ko nagbinuang sa akong asawa. Tama na lang ko sa pagtan-aw og mga sexy nga bayi sa internet. Ako raga atupagon kay akong trabaho og pamilya pero naunsa man ni akong asawa nga madudahon man gihapon. Maskin gipakita na nako sa iya nga nagpag-una ko, siya wala gihapon nag-usab sa iyang pagkaselosa. Maulawan pa ko usahay og naami panagtipon sa ako mga paryente maskin sa iya pud ng mga paryente kay balik-balikon niya og padungog-dungog sa ako sa ilang atubangan bahin sa akong nahimong sala nga nakipag-fling sa una. Dugay naman in town to daghan na kaayo tuig milabay og nakita na niya nga wala na ko miusab. Pero ngano dili man siya muundang sa iyang selos. Gapasensya lang ko sa iya kay dili ko gusto nga magkagubot pag-usab among pamilya. Unsa ka akong angay buhaton para siya sab mag-usab sa pagkaselosa ug magsalig sa pagbalik sa ako. Salamat sa pagbasa sa akong sulat ug hinahot unta nga imo ko matambagan. Randy. Hi Randy. No, thank you kaayo sa pagpadala sa imong sulat nga mga ikagtambag sa ako regarding ani sa imong problema nga selosa nimong asawa. So, ako kung ako mong pangutanon kung nakay selosa kay nga asawa, bulag yun dugang-dugang sa problema. Bitaw. Bitaw, joke ra bitaw. But anyway, ako maingon is, first, ang selos or being selosa or seloso, it's a natural characteristic na sa katao. No? Whether ang isa katao na sa isa ka love relationship, or whether in a friendship, or whether in a family relationship, makafeel na silang selos. Ang bata man ganing makafeel man ganing silang selos sa attention towards siyang papa or siyang mama. Ang usa ka matag amigo o matag amiga, makafeel po na silang selos if in case ang ilang amiga or amigo mag-spend more of time dito sa ilang uban na amigo or amiga. No? So, it's a natural characteristic ra gyud na siya. But too much of it, no, too much of it na makapaguba na sa inyong relasyon is dili na po na siya maayo. No? So, maayo nga imo man pong giangkon sa imong sulat nga no nakasala ka sa una busa na himong manudahon o selosa kaayo imong asawa. So, karon lisod manggod i-gain ang trust balik. Sa gingon pa nila, ang trust is like a glass. When it's broken, dili na gyud na siya mabalik. Well, uban nga dili na gyud mabalik, pero uban nga mabalik ra gyapon na siya. Kay depende mo na siya giunsa nimo pag-change sa imong kagalingon para mabalik ang trust ang didto sa imong asawa sa imuha. Sa imong giingon sa imong sulat nga dugay naman kaayo daw to nahitabo kato imong mga fling sa una. Ang akong matambag sa imo it's mag heart to heart talk mo sa imong asawa
imo siyang ipa-remind nga nag-change naman ka, wala na siya dapat nga ikaselos, wala na siya dapat ikaduda kay sa una raman to. Adto ra tong sa una nga dali ra ka maimpluwensyahan sa imong barkada, adto ra tong sa una nga siguro maybe immature pa ka that time, or maybe adto ra tong sa una nga napakay mga fixations towards ang mga fling-fling. No, kay ang mga tao na magyapon na sila mga fixations nga kung wala pa na satisfy silang kagalingon, ilan ang balik-balikon og buhat until nga masatisfied sila. So karon, imo man nasulti nga dugay naman to nahitabo, and then nag-change na mo pug ka, walay masulbad nga problema kung dili ninyo istoryahon. So ang ako is inyo ginang istoryahon permente, no? Constant communication, constant reminding reminding sa mga asawa nga nagbag-o na ka. Pero dili ra pud siya enough ang imong words sa imong pagstorya nga imo siya ignore nga nag-change naman ka. Imo ra gyapon na siyang ipakita through sa imong actions. No, mas maayo siguro kung ibalik siguro nimo tong sa una nga mura kag mangulitaw sa imong asawa nga imo siyang pakiligon permente, no, nga katutang nga mag-uyab pa mo ina na kilig-kilig nga para mabalik pud niya kung unsa ka katinuod towards sa iyaha. I know it sounds corny, but it is one of the ways pod nga ma-improve ang inyong relasyon. Imo pong ignon po nimong asawa nga minus-minusan ang kanang pag-share sa imong mga past nga dili maayo kung namoy mga gathering sa inyong family. So pwede magyapon nimo na siya imo ignon sa imong asawa nga kung pwede, kung naay mga gathering or kung naay mga tipok-tipok sa inyong mga matag pamilya, dili na balik-balikon kay dili pod maayo sa imuhang parte. Maayo man gyud nga mag-compromise mo kamong duha. No, mag-compromise mong duha kay one of the secret of a lasting relationship is compromise. Dapat kabalo mo mag-compromise kung sa inyong gusto o kung sa inyong dili gusto. Kung gusto gyud nimo nga dili mabungkag imong pamilya o dili mabungkag imong relasyon sa iyaha, buhata ang tanan nga mabalik ang iyang trust sa imuha. So first, importante sa relasyon trust na dinha para dili mahimong madudahon or magiging seloso ang usag-usa sa inyo, ha. Second, it's know how to compromise. Know how to compromise kung sa inyong gusto, kung sa inyong dili gusto. That is also one of the secret of a long-lasting relationship. And then third is open communication. It's very important nga nagid mo'y open communication kamong duha permi. Okay? Walay relasyon maguba kung open lang inyong communication. So daghang salamat ka Bibo Randy sa imong pagpadalaan ning sulat, and then I hope nga mahimong harmonious ang inyong relasyon sa imong asawa. Okay? So, thank you once again, and then God bless.